laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Sa aking batikon, oh, pati Arbonong Junior, oh, Bernie Pitok,
Ni ana ang mga gahi, the 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Ay, nanatulog! Good morning! Mayong buntag, may buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Luzon, may buntag Pilipinas, may buntag Universe. May Alas buntag yung tanan. 51 na! Good morning. Disyembre 23. Ano yan na ba ninyong mga kagahi ang inyong Hilas King Bernie Bitok-Bitok? O ang iyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Thank you, thank you, thank you! Ay, it's a sunny day today. Nagbabalik na naman po kami. Ilang araw na lang. Pila lang katulog, Juan? Duha na lang. Duha katulog na lang. Duha na lang. Merry Christmas! Sa tanan niyong naminaw diha, Merry Christmas kayong tanan. Alright, uga, kung unsa may inyong mga gipambuhat karon, ang uban karon medyo di na luya na kay mo trabaho kay ang ilang mindset Holiday na. holiday na, pabakasyon na. Naiuban karon gaapas sa mga deadline para panilo na po magbakasyon or O kung siyempre, asa magaling mo. good morning diha sa mga taga-Talakag. Oy, talakag bukid nun nga suki din namo permi. Wa ko mag-expect. Sa Sabi tinod na ka nga, Vice Mayor Noble. Good morning. Vice, good morning dia, Vice Mayor. Silang Lamig tourism kayong kape. sa Marion Coffee. Yeah. Labi na silang tourism po daw nga gapaminaw gina Lami sa po, kanang usap po, Dili, ang kape. kapaminaw. Oo. Salamat sa Labi mga na diya taga-Talakag ka nga Bukidnon. Kit Landar, Boss Kit. Boske! Ang Biramax, sir, ang Biramax. Sus, nalimtan ginako, sir. Sige lang, sir, kay ang nakagahin sa imo, sir. Ayaw lagi napulok ko po. taga kape dayon si Bernie kay malimtan dayon niya ang pasalubong. Ay, napulo to ka box para nimo, sir. Ha? Mo ba? So, Uy, napulo kasi man na to. Oo. Sa tinuod na lang, dako mong pasalamat labi nang muingon mo nga, sir. Gabi, sir, mamina bimising yung matagbunta de sa gahay ni Bay. Ay, salamat kayo, ha. Ni sabay gyud mo, ni balin na miglain stasyon, pero naminaw gyapon mo, salamat. Ha. Salamat ha, ni subay na mo sa kanini 93.5 Home Radio. Salamat. Thank you, thank you. Daghan gid kay sa tuwa nga mo PM sa tuwa nga nang kamulo sila biyahe. Oh. Pampa good vibes. Usahay makabalo sila sa mga balita ug siyempre sa tuwa mga kabuang diri mga igala. Sa imuha lang kabuan. Ay siyempre ang programa nga nag-uban ang Bright ug ang Jokeron. Nahanto karon di ko kadawat. Kano sa ganan himong Jokeron si Art mga igala. Oy, ito na, Pampagood Vibes. Singo, Pampagood Vibes. Puro nakabantay ko sa itong mga writer karon, puro sila yung mga gwapa na Tayo nagsagot. mag-question of the day sa ata. Oy, tama Kay eh. naukay na po rin, naukay. Oo, tama. Tungod ato na itabo nga burukin tong pulis. Oo. Ha? Naukay na po nga kanang angay, unsang angay ang Niingon na isilot. sila nga dapat lagi ana para maundang na ng mga tawhana na. Oh. Di na sila angay nga ipadayon pa na ilang mga kuan diya. Sa kalibutan. Kalibutan. Kailangan dako ang silot ang mga kriminal. So, dapat dako ang silot para ang uban po dili gid sila magbuhat ana, may nga na. Oh, so unsay angay ang isilot sa mga kriminal? Muna siya ang pangutana diya karon. Karang anay, unsa man namoy tulo ka choices lang ha. Sige, sige. Kaning duha ka choices sa ako agyod ni siya kanang tinarong yun ni. Oy. Kanang ikatulong nga choice kang Bernie gyud na siya. Oy, ka-disclaimer na nila. Una, ang ngayon na bang ibalik ang death penalty? Muna. Unsay angayang isilot sa mga kriminal? Una, Ibalik ang death penalty. Number 2, prison prison lang for ko na life. sila for life. Kung mamatay, tapos mabuhay otro, prison yapon. Amo na yan. Yan sa tayo, ikatuloy mo suggestion. Ang suggestion ako, Ikatulo sa to. sa ikatulo, Oo. pabasa nga ulit. Basi sa'yo pa kung one. Ha? Pabasa na. Sa pagkaon? Ha? Uy, so maning asan third option para tarong lang ako kay basi sa'yo pa. Third option? Pakaunon og bildo, tulakan og muriatic acid pa gyud. Ilisod man sa kayo mo pundo, basi way tulak. Ilaho si pag muriatic acid. Sa mga kriminal. Sa mga kriminal. Pakana og bildo. Grabe po na yung Tapos yung kaso mo stuck up, patulaking muriatic acid. Grabe po na.
Grabe mga ka-harsh parts, Pasko ba yaron? Mo nang gingon kanang mga buotan ng mga tao kasama nang mag-uli, kanang mga dili ko kanang mga buotan mo na dili dapat mag-family planning. Oo. Padaghan og anak, Oo. balag 12 ka buok. Oh. Kanang mga pag-anak medyo kriminal na ayaw na ipalaygit na diretso. Ano ba? Oh. Asawang pagkabalo parts nga lain na siya kanang kriminal na siya kinaiya. Mao lang dayon di ang pangutana. Kaya mo ba yung sa question kagahapon, depende sa dagway. Well, anyway, adlaw nga Miyerkules so hinaot nga pinaagi sa ato nga programa kamo malipay, makakutlo og mga maayong mga pagtulunan og inspirasyon ilabi na sa mga nanay ug tatay nga naara sa panimalay nga stay home gayud aron nga malikay nga naay mga takdan gini nga COVID. Grabe ning kang istorya sa COVID ba. Nana po na bagong strain sa COVID karon nga nasa United Kingdom nga mas grabe pa sa COVID nag-mutate. Ha? Oo. Nanapod? Yeah, 70% more powerful than COVID. Ay, no, kun Lord na unsa. Grabe. Pero mapasalamaton kita sa Cagayan de Oro kay natala sa ato ang ITF sa ato mga health nga professionals, labi na sa City Health nga upatra ang kaso sa CDO nga natala nga sa COVID cases. Upatra. Salamat. Oh, nawa. Okay lagi matutag Divisoria o matutag Gaston Park. Basta naka-face mask, naka-face shield. Ano na sa gutag? 1 taon na sa gunato na pagmugawas ta. Bantog ra. Ana, kami bitaw, pag ito na magtalakag tong gahapon, grabe. Oh. Face shield, face mask. Tinuod. Ana, unya, pag magpa-picture. Matagportahan, alkohol. Oh, pag magpa-picture, kuha gamay sa kuan pack, balik na po dayon. Ana ragon. Mo lagi di lang kita makahawid sa hawak na kalo ko magpa-picture. Pwede man, basta di mo sa ilong. Ana, Di lang sa ilong. walay biso-beso. Ana, ilabi na kung, pwede siguro magbiso-beso kung ang imuhang skin, nindot kayo sama ni ini atong bisita karon buntaga. Pwede kay maulo sa ka mabiso-biso rin gaspang kay kagwan. Mga Mga kagahi usa ka beauty product company nga dinhi sa Cagayan de Oro ni Patok. So beauty queen na po niya atong bisita ron. Basin. Sunod. Hapit na. Ha? Ano ba? Ubay-ubay na sa mga nadawatan ining mga pasidungog gikan sa national ug international. Uy, lokal ni Cagayan de Oro. Lokal ni. Ha? Actually, teacher ni siya. Wala lang ni niagi sa imo ha. Mo ba? Nahimo ni news reporter. Sa ABS? Sabi si Ben. Ngano wala man na niyagi sa kuha time? Wala na nakagi. So wala maayog pagka-training. Basta ka di kaagi sa kuha, wagi Oh, tanong. kay ambot kini undang lang po dayon siya. Oh, labi na kuha. Siguro ni undang si Kalina siya. Oh, may ayo ni diri ayo. Di man ta kakutlo alig maayo mga pagtulunan diri. Lali man ka ang ilahang sinulatan diri, Jesus kalawsi ba oy. Mag-beauty queen na lang ko eh. Ana siya, maghimo lang kong lotion. Nag-teacher siya, nag-teacher. Oh, mao ba? Gwapa nga teacher. Dahil pa, kung saan siya? Single pa ni si ma'am. Yun lang ang pangutana. Pangutana ta. Kausa, minyo kausa. Mo ba? Pero karon ginahinay. Oh, Sa kasi Facebook. ginahinay. Dili na ginahinay niya og kanang bot-bot gi sideline. Pero ginahinay. Tapos inahinay gi po sa online. Online man tanan. Oh. Sos kay karon ding pandemic bitaw. Ang mga tao niyo na conscious na may noon, nasige na may nung pagwapa. Oh. Ni patok na noon. Pangutana lang taon niya kung pila na yang kaka-produce every month ha, sa unang nga gamay ra kay karon grabe na. Kani siya mao mismo mga kagahi ang tag-iya sa kaning sikat na kay nga ngalan karon nga beauty care. Kaning Biogen Skincare. Yeah. Ang owner mismo ang beauty queen sa gahi ni Bay. Aha. Pwede na to naon? Pwede. Beauty queen sa gahi ni Bay. Pwede na? Pwede. Basta Si Ma'am Walay masuko. Jenelu Don Macapelet. Good morning, Miss Biogen. Good morning, ma'am. Good morning, Jenny Lou. Ma'am? Good morning. Nakamute pa sa nakamute. Hello. Ay! Gusto ko na yung tingog. Burn ka na kung saan yan. Nagikos ka na ako. Good morning, Good ma'am. morning, Jenny Lou. Hi. Good morning, Birds, and good morning, Sir R. Wherever you are. Uy, congratulations, guys. Inibay, paspas kayo ang taas sa followers sa Facebook account, sa Facebook page. Maliit na bagay, ma'am. Maliit na bagay. Tungod mo po na ni mo good nga. Pag mo like ka o yung imong gi-share, actually wala man sila sa gahin ni ba ni follow sa imuha man. Nadamay rami ani Miss Jenny Lou. Ma'am, ingon ko Miss ka, Jenny Lou. ingon ko ni Kagay Art, wala ka ni Agi sa iya ha, kay wala na. Pag sulod nimo wala na si Art, di ba? Dati. Sa ABS. Wala na. Mo
Pero sige ko gadungog sayang name. I mean, imagine tong kinder pa ka na minaw na kanako. Ana dating. Bata pa kay ko, idol na tamo. Oh, inana. Undangon na natin. Salamat. Mauning gingalan nimo nga Bugen kay Jen ni Lou. Pwede no, pwede. Opo. Combination sa imong. Actually, yes, may kani siya nga business is kami duha gyud sa akong ate ang nag-start ani and kami po duha ang ga-manage. So my sister's name is Bernadine Castillo. So kanang B sa iyahan na siya and then the Jen is taken from my name. So kani muna atong istorya ni. Diba? Ano na kayo man ta nga magnegosyo tag pampagwapa? Pagwapa. So man naman pagpanamin nimo murag apikim sa una kailangan tag pampagwapa anak. Or dili, na siya nakita nga na siya nakasabay sa Divisoria, isa luuya ani nga naon. Kinahanglan mag-invento kita og kanang beauty products na maulian kining bayhanan ni. What inspired you, Jenny Lou? What inspired you nga beauty and skincare ang imong gisudlan nga industriya or negosyo? Unang-una, even before pa, more beauty enthusiast na gid ko kanang hilig na ko magpalit-palit og mga cosmetics, mga beauty products. And nakasing ko nga wala gid tao nga gusto mo pangit, di ba? So moto nakasing mi nga di gid ka ma-zero sa beauty Ako products. ma'am, ako ma'am, gwapo depende man. depende kay Kami, ano, mga kay gwapo ano, kay naman. ano. Kaya ano, kay kung magwapo na sila, mawad mas like face value. Wa na yung magpa-endorse. Bitaw. So that was 2018. We started the brand October 2018. Unya Mo gina mong pag-release. pagka March, November, December, January, February. After 5 months, nag-lockdown dayon. I know, 2018 pa man may nag-start. 2018. 2018 pa, So after okay. a year, no? After a year, more than a year, nag-lockdown dayon. Yun na. But you're a teacher by profession, right? Opo. So I'm wala- teaching in the public school. Hantod, Right no? after ko nag-ABS-CBN, nag-teach ko sa public school. Until now, I'm still currently teaching. Oy, hi Sara pa sa National High School. Si teacher. Ma'am, pwede pa mag-late enrollee? Tapos kato lang, so nagsugo din ma'am, pag build ani online ra gid dayon. Post lang. Yes, ang maging target ni ate is online platform. We wanted to cater kana bitang mga starting po young entrepreneurs nga gusto sila small ang ilang capital. 2,000 pesos lang pwede na sila mag-start og ilang online business. So muna mo gusto i-target ni ate Nads. Oh, tayo pa sa Online lang gid tanan. kanang pagsugod nimo ani, dako ba ang kapital nga gikinahanglan? What did you do first? Una-una, imo ba ni siyang gitun-an sa unya nangita day nga kapital? Oh, nangita sa gid mi og my elder sister finished she completed a course nga kanang cosmetic formulation. So siya gid ang connections. Unya, Gitun ana mo na mga questions nangutana mi sa mga dugay na ani nga field kung unsay dapat buhaton. Ang una gyud is dapat mag-paper sa ka kay daghan man gyud permits FDA kana DTI ana. oo. Mga capital would be around mga 100 to 200 gid siya because we started only with 200 sets. 200 sets. Oo, Ang una 200 ninyo nga produkto unsa man to, Miss Jenny Lou? Ang una na mga product whip soap to siya ang una na mga Sabon. product. Sabon. Pero ang amag yung gi-market gidag ayo is ang katong skin renewal set. Mo to siya, we started with only 200 sets. We let our friends try the products and then eventually positive man nilang feedback. So Mao na siya katong dito na mga toner, yun ana. naa diri sa akong likod. Sige daw, Bi. This one. Oo. This one. Ayaw imong likod ipakita, ma'am. Kanag yung product, ma'am. So mo ni siya ang skin renewal set. Oh. Mo ni siya Unsa may best naisud seller. ana, Miss Jenny Lou? Kani siya na siya toner, na siya soap, sunblock gel, Sunblock? and then sunblock gel for sun protection, and then bleaching cream for night use. So, kani upat siya, ka this is buok? only- Yes, in one So, set usa for sa kaset. 208. Now, Yes. Tagpila siya, ma'am? Tagpila? For 280 pesos Uy, Uy, only. barato Then if kayo. we- Upat na Barato. kabuok. 280. course. Barato na kayo. Yeah. correct. Tay Now, basa, kanang sa iyo na nga imong produkto, sa imong tanaw, madutlan pa lang naong ni Bernie ana. Madutlan pa. dili lang kay ang samo kagahi Sa gipakapinan. Gipakapinan man og kanang papel diliha. Para gyud mas So na po malikod. sila Bugen sandpaper.
sandpaper nga kuan extreme. Bitaw, kanang unsay imong challenges sa diya nagsugod ka na kay syempre home-based raman ni siya. Nabay kinahanglan nga equipment, nabay kinahanglan nga mga laboratory, nga kako ni ipangutana for sure natay mga naminaw rin nga naa sila yung ana nga interest, wala sila hadlok lang sila magsugod. Binala bitaw Bern. Ay basig wala ko yung ana nga klase nga kung hindi ko kabalo ni ana. So unsa man ang imong gikinahanglan ang mga equipment? At very first, wala pa gyud kumbaga abang lang. Naalang mi diri sa Cagayan de Oro ato nga time. Gaabang lang mi kumbaga murag naki-join lang ka og lab sa manufacture other manufacturing company. And then katong nag-grow na mi nakaingon si akong ate nga she needs to move to Cavite. Nana dito amo ang manufacturing house karon. So karon Why Cavite? Naman dito ang mga raw materials. I see. Okay. Okay. And ang then, manufacturing house tapos barato pa ang manpower dito. alright. So mas So tipid burag na nahulog kagahian nga iyang igsuon mo yung nagbuhat sa formulation, nagpabuhat dito kay na may burag factory dito. Di ba? not necessarily siya yung nagbuhat. Naagid siya. She works alongside with a chemist and a okay. derma. So ginahatag sa imo diri finished product na. Opo. Ah, finished ana. product na. Ako na lang din ang mag-distribute sa mga franchisees, distributors, and resellers. So gadawat mo ang mga franchisee, inyo na nang gipa-franchise. Yes. Every province, one franchisee lang yun ang ginadawat. Kibali, kato siya ng franchisee, siya na din ang mag-distribute sa entire province. Di nga niya. Sa 200 ninyo kaset ato sa una, kanos mahalin ba na diretso sa usa ka semana or pila pa na ka days mahalin kanang 200 kaset sa una? Approximately mga 2 weeks siya mahalin because di pa man ilado gid kay So dati. mga 2 weeks. Karon. Kaya di pa ilado. Di pa ilado. Karon kay ilado Fast na. forward na to karon. Kung sa una 200 ra kaset. Tapos mosulod sa 2 ka semana. Karon sa usa ka bulan pila na ba kasets ang kakahurot? Ako ito ako'y tag na sa. Tarawa, basig mali pa ko. Tama 2 hours. 2 hours na. After 2 hours, hurot Hurot tayo. ang 200? O di ka, ang number na lang of sets ang kakahurot sa kabulan pila. Sa isa ka bulan, karon maabot na mig mga 9,000 to 10,000 sets. Unsay requirement Miss Jenny Lou aron mag-franchise sa Bugen? Sa dili man gid siya bukat kay mga requirements, kailangan lang sila mag-purchase of worth 50,000 pesos nga products. Mo na siyang makuha na nila ang pinakaubos nga price. Let's say for example, para naagid sila concrete nga idea. The SRP price for this is 280 pesos. Reseller's price is 200 pesos. So nasa 80 kada box. Yes, kung reseller ka, imong capital should be 2,000 pesos. Okay. Okay. Napagi masubos ana, if you want to have this for only 150 pesos per set, city distributor nga position ang imuhang i-enter. Di halos Kung to city 40% ng imong discount ana, halos. Yes, oo. Tapos kanang mga city distributors, sila pud ang mag-cater sa resellers. Naka-idea na City ta. distributor Naka-idea na ta. Wala na sa Sir Arto. Naka-idea na Tepisa. Kanang bagay ba mi ni Bernie ana mag-distributor, ma'am? Or kinahanglan lang minimo nga assistant ra minimo diha? Uy, mga gwapo ninyo, so dapat... Buyag, ma'am. Merkulis Road. Buyag. Ma'am, ayaw lang kayo pagpadala sa akong bagong hairdo, mama. Ayaw lang kayo ba? Ana. Bita, after sa city distributor di ay, they need to purchase worth 15,000 pesos. Dayon katong among pinaka-highest nga position is the provincial franchisee, makuha lang ni siya og 130 pesos. Oh, so nasi 150 pesos kada usa ka box. Kana kung How kay kung mag-retail math first siya. no? Wala calculator. Grabe, way calculator ba? Imurang gitutukan. Kabalo na rin katuligin ng... Sabi ka, Bryce. Kay kuan man ko, usay taw ka naman naka Off shoulder, naka-off shoulder. Basta naka off shoulder. Mupaspas ako ang Paspas imong function. karon ang aniya di ni basta-basta again mga kagaya, lokal ni nga produkto Cagayan de Oro nakadawat og awards. Unsa ang mga awards karon sa Bugen? In a span of 2 years, Or less. surprisingly, Less than 2 years. less than 2 years, we received multiple awards from different award-giving bodies. Ang pinakauna gid namo is ang QA siya
best affordable skincare and cosmetic brand. Best And then affordable. Yes, Okay. best affordable. Unsa pa? And then, misunod ang sa Global Awards. Kani siya tanan sa Manila, ni siya gi-award sa MUA. Global Awards as Best Innovative Skincare Brand. And then, Lokal nga third lokal is na ba yan? ang Servicio Philippines Finest Business. Oh. And then, ang latest is International Business Excellence nga Most Trusted Skincare Brand. And then, Best Philippine Business Provider. Wow. Galing ha, galing. Congratulations, Bujen. Kagayano na. Kagayano na. Oo, ha? Nagsugod sa gamay. Oo. Gihimas-himas ni Dako. O ba? Yan na. Digahi. Ligahi pag yun. Unya ni dako. Ana. Kani, unsay yung sikreto nga nilambo ang Bujen Skincare? Ang secret yun, I think visible man sa mga ga-follow gyud sa mga sa social media. Consistent lang gyud mi sa pag-market. And we really believe in our products. And you Everything- yourself, yes you po. yourself become the product of your products. No? Yes, everything nga among i-portray is a marketing, from how we look, from the way we speak, ang among mga sellers, among franchises, Apil na sa distributors. inyong marketing strategy ka na mag-off-shoulder. Gana. Oo, kada ipakita. Iyay! Ipasinang-sinang ang paa shoulder. Bitaw, no? Yeah, Oh, everything nga among i-portray. Nabala ka na nung so kung ako gamodel Biramax, so ako po ipakita di ay. Mag-off pants mo ka. Off hips. Ana, off hips. Uso na to na katong nga style ni Rusty bitaw. Dili ubos kayo, ano. Ubos kayo. Lala. Anyway, Miss Jen, asa man mo makita unsaon pag-contact sa inyo ha. Labi na una na yung mga nagpusot-pusot diri nga mga comments nato, nag-congratulate po sa inyo ha, sa atong Facebook Live ug diri sa tuang text hotline. Asa makita ang Bujen? Diri sa Cagayan de Oro, we have a lot of sellers nga they do delivery. So ilahan na lang is mag-message na lang sila sa official FB page at Bujen Skincare Main Office. And then i-refer Bujen lang man- Skincare Bujen Main Office. Skincare Main Office. And then mag-message nila, i-refer lang man dahil na sila sa nearest nga seller sa ila. We are available nationwide, so mag-message lang sila para ma-refer sila sa nearest nga seller. Pero kung gusto, kana ikaw gyud ang gusto nga maistorya. Kana ikaw gyud ikaw. Oh, di mi anang Actually- reseller, di mi anang distributor. Gusto na mo na kanang si Ang Jenny CEO, Lu- ang Oh, CEO si ang- Jenny Ludon. Sure. They can contact me at my personal FB account at Jenny Ludon. Jenny Ludon. Jenny Ludon. Oo. And then, pwede ba mag-promote og page na? Go, personal? go, go! Mao ni ang gahi ni Bay alang ni sa mga lokal nga produkto, lokal nga negosyante sama ninyo. Ala, thank you. You can follow me also. Pwede ko ninyo i-contact sa Simply Jen. SIMPLII Jen. G-E-N. Simply Jen. Beautiful Daghang kay salamat Miss Jenny Lu. Grabe inspirational kaayo ang imuang istorya o mga kagahi you try Bujen Skincare o kung kamo gusto magnegosyo nini, mga nanay, mga mami, mga ate, mga kuya, mga uncle, mga tiyo, mga lolo. Tistingin ninyo ni Bujen Skincare. Yan. Ganang ko ato katong dapat ikaw ang imong mismo product sa imong You kaugalingong must be the product. product of your products. Rawag, itutukan yun ako. Mo nang perminti gid ko gahi ani mga igala. Oo. Ma'am, thank you very much. Thank you so Ma'am much, Thank Miss you. Jenny Lu. God bless Thank you so Bujen. much. Alright. Alright. Oy! Again ang ato ding pangutana unsay angay sa mga kriminal nga mga karumal-dumal. Ang atong una Option, ibalik ang death penalty. letter B, prisuhon lang Prison sila for life. Kung mamatay, mabuhi, prison yapon. Ana na, prison lagi forever. Ang ikatulo, pakaunon og bildo. Grabe, oy. In kasong mustakab sa tilaok, tula kag muriatic acid. Di kay na brutal ha. Dili, Red Horse. Di kay na bagay. Giampuan man gyapon na kamulogon. Tubag na mga kagahi. Oras! Alas 7:14 na niya na itong mga gahi na balita. Mga
balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C, para mas healthy and COVID-free. O kani ang mga detalye sa itong mga balita giposil patay ang kanikafgo sa barangay Malibago, Katiil, Davao Oriental. Biktima sinulas ko pagsak giposil sa palitang tindahan dool silang panimay. Nakabonet ano ka suspect nga riding in tandem, wa pay lead ang kapulisan sa insidente. Dakpan ang tulo ka mga laki tungod sa illegal nga pagmina sa Sitio Vincer, Barangay Mandangua, Balingasag, Misamis Oriental. Mga sospek na ilang si Joel Castulo, Apolinario Abadies og Virgilio Lagat. Way mapakita nga dokumento mga sospek sa pagronda sa Senro Hinguog ug kapulisan. Nabawi kanila ang grabas og balas nga nagkantidad og kapin 6 million pesos. Gidakop sa mga otoridad ang duha ka mga lalaki tungkol sa kasong illegal logging sa Barangay Sulana, Hasaan, Misamis Oriental. Suspect gilang si Riel Dinona nga taga Taytay Rizal, samtang usa pa ka minor de edad nga taga Malala, Davao del Sur. Nakuha kanila ang 4,500 board feet nga red lawaan nga kantidad og balor 200,000 pesos. Arestado sa kapulisan ang usa sa mga wanted persons nga si Diding Sabelina sa Diplahan, Zamboanga, Sibugay. Suspect taga Igpit, Upol, Misamis Oriental nga gaatubang og kasong robbery. Arestado sa mga sa kabarangay official tungkol sa paghupot og illegal nga armas sa Barangay Kibungsod, Magsaysay, Misamis Oriental. Na ilang suspect nga si Florencia Aguilar Kahoy, nakuhaan siyang 7 ka putos pod nga shabu. Nagpadayon kampanya sa kapulisan batok illegal nga sugal sa Barangay Kugon, El Salvador City, Misamis Oriental. Sikop sa kapulisan ang 7 ka mga lalaki nga naktuhan sa illegal nga tari-tari. Nabawi gikan kanila 4 ka manok panabong og taya nga kapin 4,000. Sa Barangay Kugon, Higtago, Misamis Oriental Sub, arestado ang 9 ka tawo tungod sa bingo. Nakuha kanila ang taya nga 450 pesos. Og sakpan ang 14 ka mga empleyado sa Davao City Hall nga nagparty-party sa sulod sa motor pool. Gatubang sab ang mga empleyado sa lokal nga gobyerno sa Davao sa liquor ban nga gipa-implementar sa dakpayan hangtod katapusan ning tuiga. Yo, what's up? Bago na ni binatan na ta, ha? Dili na birahi art. Yo, what's up? Ladies and gentlemen, pakinggan na po natin ang ating makata. Ito na po si Kagahi Art Bonhoc Jr. Yo, good morning mga kagahi, yo. Hatod ka na ni sa Cherry C, yo. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Ang bitamina nga gi-endorso mismo sa doktor nga mga guwapa. Cherry C, para mas healthy and COVID-free. Yeah! Bitay. Kana ang titulo nato ron, Tay. Tungod sa pulis Tarlac nga namusil sa makinahan niyang silingan, nabanaw na sab karon ang isyu nga death penalty dapat balik ipahamtang. Kaya ano na daw kaayo mga kriminal nga muhimo sa mga binuang. Kay sayod sila nga ang balaod batok kriminal, medyo huyang. Kinuso bisan pa sa mga senador sa Mindanao. Silot kamatayon angay nga mabanhaw. Aron kriminal dunay kukahadlok kung mulasaw manggaling ang ilang gitaya nga utok. Oh no! Di magpanuko ang mga silingang nasudta sama sa China, Indonesia, Singapore, Thailand, Vietnam, Japan ug Taiwan. Gahimo sa mga linuog na krimen, death penalty gayud ang ilang sangputanan. Kasong pagpatay, lugos, droga, di bastang pasayloon. Ilibina ko ang biktima inosente in tawon.
Angay lamang ngayon nga paghahamtangan ang mga kriminal sa silot kamatayon. Kung ako ang inyong pangutanon, sa death penalty ako dakong uyon. Ilakip sa capital punishment andunay kasong plunder o pagpangawkaw. Kay kini sila kriminal gihapon kontra sa mga tao. Maayo unta nga nay masampulan nga taga-gobyerno aron manumbalik kayo ang labing pagsalig sa yanong Pilipino. Apan, duda ako nga kini magpabilin lamang gihapon plano. Kay sure ko, supak ni ini ang simbahan o kasagaran politiko. Kay, kung ang silot kamatayon na simba Ano ko, naman. aprobado! Napakahay mabilin sa Senado, Kongreso. Time. Time. One more time. Time. Camigen's finest chocolate, sabroso chocolate, Sabroso chocolate. sabroso chocolate. Camigen's finest chocolate. Feel the sun with a warm delight. Blush of bitterness. Taste of healthy life. From the island of Camigen, enjoy the flavor together. Sabroso chocolate, Sabroso chocolate. sabroso chocolate. Camigen's finest chocolate. Sabroso chocolate, sabroso chocolate, sabroso chocolate. Camigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof Ed ug graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Kami mo dahil sa akin na dahigon. Umabati ko sa aking batikoson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok. Kainibay, kainibay. Kain sa balita, kain sa kalingawan. Alright. Nagbabalik po inyong mga kagahi. Ay, ito bang Hilas King Bernie Bitok Bitok? Kung ang iyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Again good morning sa tanan mga taga Talakag Bukidnon, labi na kay Vice Mayor. Salamat kay gahapon. Vice Mayor Noble, good morning. Good morning. Oy, Worship atong Paul. ang pangutana naton sayangay natong buhaton na ning mga kriminal. Grabe oh. Allah, 75% ngingon ibalik balik ang death penalty. Unya, ang prisuhon for life, Zero. Di sila gusto ng priso-priso lang lagi. 90 pas nga 25% ingon sila pakaunon sa tanawan ni uyon sa ako. Pakaunon og bildo in kaso mustak out sa tilaok tulakag Moriatic.
Nagya po'y mabuang ni mo, Berno. Ay, siyempre. Nagya po musugod yan. Lagi mo to, kung magtukol lang kung iglesia ni Birne, na. Oh. Bitaw, binuang ra mga gala. Sadod anay lang, barang na siya ko na, barang ang mga tao, mura gusto na nga ibalik yun ang death penalty, ha? Nagya. Sige. Ato na, usay angay ang isilot sa mga kriminal, mga igala. Mga kagahi, sige tubag na mo nasa online gahi ni Bay. Okay? Teka muna. Grabe ka nun sa Facebook, dagang kita nakita ba nga mga panagtapok, may mga sale. Oh. Kung asa, gipag-ignan nga undangan niyo mga sale da, kay nawala lagi Pwede ang man na sale pero ang social distancing. social distancing. Unya, face mask, inana. Ya, sa Davao, mga empleyado yun mismo sa City Hall. Gainom-inom sulod sa ilahang buhatan. Kagahapon, ang usa ka mga gasoline station, gilinyahan, Oh. maayo may gala. Pati ang Shell good, nilinya. Pati ang sale nilinya. Oh, katong ilahang truck dito sa Shell. Oh, nilinya ka po sa Petron. Oh, para dako ginansya, no? Mga Ana. gahi ginadagsa, labi na karon diri sa gwapo kay ato diri karon sa Cagayan kung pa mo na kani. Ang atong bridge gwapo kayo, atong City Hall nagsiga-siga, atong Gaston nagsiga-siga. Ang So mga- siyempre, ang so Corman, matintal gwapo gyud ka nga dito ta mag-date-date. Dito ta magtapok-tapok. Ang pangutana karon may gala, unsa man nato ni? Nagpainumdon ang otoridad nga pwede kinilang ipaundang kung dili masunod ang health protocol ug labaw na kung walay coordination sa syudad. Ang nakaunsa diri sa CDO kay naay gitukod nga usa ka grupo or team, no? correct. Kaning kita to nga CDO Disiplina Muna City Advocacy Team. Correct. Og ang ganana ko ani, ang vice chairperson ani tanawa ang naong art. Ha? Burag John Lloyd Cruz na. Mao ba? Mo nang gibigay na nako akong pagka Jericho Rosales kay nara day diha ang tinuod nga John Ay Lloyd tayo pa Cruz. sa kani ato ang next nato nga bisita ron. Dili ni siya katong barangay gwapo. Dili. Tanawa sa ka baby face. Oh. Oh, at least ba mo na isakto dapat. Mudawat na po na yung City Hall o grade 6, no? Dili. First year high school. Makao ba na to ang atong suki na Abtik ni, abtik kayo ni. Ha? Wailain si Sir Antonio Resma Jr., ang Vice Chairperson sa CDO Disiplina Muna City Advocacy Team. Sir, good morning! Good morning, Sir Risma, sir. Kagahi, good morning! Yes, Bernie, mayong buntag, Sir Art, mayong buntag og sa atong mga inyong masuking tigpaminaw sa inyong programa, no? Ang nagunang programa sa kabuntagon, ang Gahi ni Bay. Gahi pa ba, sir? Ang pangutana, Sir Antonio, sir, gahi pa ba? Ay, gahi pa na. Bisa ako na yung mutuwag para niya. Gahi. Spokesperson ako. Sa naong palang daan, gahi. Sabagay. Ang mututok anak, manggahi. Good morning, Sir Risma, sir. Ato ning kung ano, sir, wa ba mo naglisod ani inyong pag-monitor karon sa mga tapok-tapok na sa kadalanan, sa Divisoria, sa mga mall, sa mga O palengke. kani pong mga sale karon nga Oh. kailangan din ay coordination. Okay ra ba ang ato ang advocacy team sa inyong pagsuroy-suroy, pag-monitor ani ang mga kadalanan tao mga lugar? Well, Sir Art, challenge yun na, no? Nagyan ang challenges diya. Kaya lagi, limitado ramang yun ang atong personahe. Isa man ta ka team, pero natay mga kauban pod sa mga orotanods. Atong, of course, atong number one nga law enforcement diya, ang ato ang kaning sa may cook po, no? Cagayan de Oro City Police Office. Pero lagi, kita sa advocacy team, ang challenge yun nato diya ang pagkuha gyud sa kooperasyon o pagsabot sa katawhan. Kay mo man gyud ang number one nato diya nga goal, no, nga makuha nato ang kooperasyon o pagsabot sa katawhan, and hopefully musubay sila sa mga regulasyon sa atong gobyerno kay lagi mao ni siya ang insakto nga ngayan nato nga buhaton, and of course isip da kong tabang gid pod lugar sa gobyerno kay lagi ato naman ang giangkon nga dili mahimo nga gobyerno lamang ang maglihok ani atong Tinuod. kontra sa COVID-19. Kung dili tinabangay gyud og dako gyud kayo nga susi ang yabi dinhi ang katawhan gyud nga muuban sila sa atong programa lagi, mga protocols ilang i-observe kay dili tungod nga naay mga penalties, no? Kung dili tungod nakita nila nga mao ni ang para sa kayuhan po nila. Okay. Nga, Balik, sir. Dili kay naay masilot. Sir, balikan sa nato ning sale. Kay mo man yung mga bago ako nakita sa friends mo sa Facebook ani. Siyempre, ba? pamili mo kong mga friends. So dapat mga itsuraan ra gyud ako mga friends. Sir, nakoy nakita nga daghan kay mga sale karon na inyong mga gibadlong, gipaundang. Unsa man gyud ang protocol kung ikaw business nga magingani ka nga Ug unsaon pag-coordinate diha Oo. sa advocacy team kung kami negosyante nga gusto mi namin mga gimmick nga magpa-sale mi. nga base managhan ang mga tao. Well, una sa tanan, Sir Bernie, wala on gyud tay one solution, no? Kay magdepende sa ato ang establishment pod. Mo nang ang atong gabuhaton dinhi is i-coordinate nila sa atong LGU, no? Ang pinagi sa pagsulat lang nga naa sila paygayon nga event
Dili lang sale, apil aning mga events, nagali kadtong mga bike out, na mga other events no kay Ang katong Petron gahapon. gahapon ni coordinate po to sa inyo Tinod. Sir Risma. Kato wala sila na-coordinate pero wala man tay nakita pod nga need mag-coordinate kay night traffic no pero dili siya ingon katong social distancing. Wala may dili man ang tao mo'y maglinya diya naman sad sila sulod sa sakyanan Sir Art, Sir Bernie no. Ang importante ni kaning mga sale nga crowd drawing no nga ang tao mulinya gyud. So mo na atong gihangyo nga mag-coordinate kay para matagaan po natong igo nga atensyon no. Makabutang tag mga health marshals and of course mga personnel pod kay usahay din nato kalikay nga ang kaning atong mga mamalitay maong gyud mo pabadlong pod no. Ang atong mga establishment pod dili po na sila gusto lagi nga makasupak sa atong mga ordinansa. Kinsa buwig gusto diha nga magkasakit pod gyapon. So mao nang importante ang coordination unta para lagi atong magahinan, maistoryahan nato daan before sa ilang sale and of course mapahapsay nato ang ilang pagpahigayon sa mga sales. So atong klarohon sir na pwede mag-sale karon pero naa dapat gisaktong coordination. O sabay nang biro na sir dapat ba kay kung mag-sale magud sir mo magin atong murag mabantayan sir nga murag magtapok magin na kay murag daghan man gyud. So kang inyo bang personahe sir ang dapat napo didto magbantay? Or ang sa mga tindahan O mismo. ang mga tindahan mismo dapat nagid sila tao nga magbutang nga kun ana. idugang. Oo. No? Well, kita para ta sa limited naman lagi atong tao, katong mga pabadlong gyud lugar, mutong ato ang andaman no kay kung naay magpabadlong pwede man ta mag-issue sa ordinance violation receipt. Pero ang main gyud diya nga magprotektar gyud sa ato ang pag-maintain sa minimum public health standard. Na gyud sa atong mga negosyante kay lagi ilaha maning responsibilidad pod no. Magbutang sila og ilang mga health marshals. Actually katong last nga sale nga atong napaundang naaman gid sila health marshals pod pero lagi wala man gud kayo nila na buhat ang sistema na pag-abot pod namo medyo ang mga tao lagi nagdagsa na mo nang gihangyo nato nga undangan lang sa i-disperse nato ang crowd dayon ato lang dayong i-reschedule lang no kay para pod mabutangan lagi og mga eksakto nga personahe sa atong kapulisan o kita po dayon kay katugod wala siya lagi na coordinate naapoy other events nga naka-schedule atong adlaw. So maglisod yun ta og tabang sa ilaha pagplastar na di man po nato pwede nga pasagdan na lang nga grabe ang pagdagsa sa tao kay lagi at the end of the day dili nato pwede nga isakripisyo ang atong health concerns no over sa economic activity. Kani yun ani, ugma bispiras na ba sa Pasko, di ba? Kani mga lugar nga tapukanan nga mga imnanan. Ana. Unsa may mga limitasyon nga pwede silang mudawat og mga customer nga mag-inom anang mga establishmento? Well, una sa tanan sir, ang atong mga bars no, katong primary business nila is service of liquor is gibawal pa man kaning mga bars, mga nightclubs, videoke joints no, bawal pa na siya karon. Ang ato ang gipa-open lang is ang mga restaurants of which kanang tungod kay restaurant man ta namang gyud mga ilimnon nga makaubog gyapon dia. Pero per DTI nga regulation up to 2 individual bottles lang or serving ang pwede no. So kung beer, duha lang ka botelya dayon. Sir, unsaon pa kakani mo anong problema ni Bernie? Unsaon pag monitor nato nga duha lang naka botelya. Kay pagkahuman sa duha ka botelya, among ibalik ang wa nay sulod, unya butangan gyapon na mag duha. Ayaw mo na buga tong kuanat. Mo na style ni Bernie mo na style ni Bernie. Lagi tinuod challenge gyud na pero mo lagi na sa ato ang sa advokasya sa disiplina muna no nga disiplina matag-usa sa disiplina kay personal nga disiplina. Correct. Maganahan na kay tag-inom na syempre ka namang gong inom magdugay ta didto sa isa ka lugar mas dako ang risgo lugar nga matakdan or makatakod ta kay of course mag-inom wala man gyud mag-face mask. So pasabot ni sir, mas i-suggest na lang nato nga magpalit na lang mo beer dito lang mo sa balay ninyo. Ana na lang. Yes, mao gyud na atong gi-advocate lagi karon even nga atong pag-ease sa atong restrictions no. Yang gyapon nato nga dili gyud ta mo kumpiyansa kaning mga curfew hours, kaning mga age limitation 15 to 65 pwede naman mulakaw. Pero lagi atong panawagan nga kani panahon para sa pamilya. Dili sa itong mga barkada. Dili sa paglaag-laag. Mga barkada atong kauban. So, ipag-discourage ka na. Dapat pamilya. So, panahon sa ni sa mga legit. So, katong mga di pa kay legit. Shut up. Shaky lang sa atong relationship. Shut up. Hala. Ingon ani, gawas nga isyuhan o kanang
Ordinance Violation Receipt or OVR. Kung sa bay silot, ana niya, pila bay bayran po nila? Gawas nga magbayad, na pa bay laing silot? Prisuhon ba sila o palimpyon sa mga kanal, ana? Yes, ang atong face mask and social distancing ang mga violations, Sir Art, will be 2,000 pesos na ang atong penalty, no? Daghan na mo na isyuhan, ana? Daghan na mo kabayad? Daghan na, sir. 2,000. Daghan na, ubay-ubay na po na nakabayad. Pero kung dili ta kabayad sa 2,000, pwede ta mag-community service og up to 3 days, dayon 500 ang balance nga pagabayran. Agi apoy bayran nga 500. Unya, butangan og placard, butang placard, ana, dire, ana, nga violator ako, samtang nanilihig sa dalan ba? Wala tay na anak kay basig ma-issue na punta sa kaniya itong mga human De, ang rights. anak na lang daw yun, my father is a violator. Violator, Ngaon na lang. Bitaw. Sir, Resma sir, panawagan nga to sa publiko in behalf sa lokal nga gobyerno sa Cagayan de Oro. Yes, una salamat kayo sa inyong programa, no, and of course atong panawagan sa katawhan ang kooperasyon ug pagsabot lang gyud sa tanan. Atong timan-an nga wala pa naman atong giyera batok COVID-19, importante dinhi magkayusa kita, no, magbaton kita og disiplina sa matag usa. Atong timan-an ang gitawag nga BIDA solusyon. B, bawal walang mask at face shield. I, isanitize ang kamay, di dumistansya ng 1 metro, at A, alamin ang totoong impormasyon. Pinaagi sa pagbaton sa disiplina sa matag usa, naginaot kita nga luwas, safety ug malipayon ang ato ang pagsaulog sa Kapaskuhan ug bagong tuig. Daghang salamat ug mga maayong buntag natong tanan. Basta taga CDO, disiplinado. Daghang kayong salamat, Antonio Resma Jr., ang Vice Chair sa CDO Disiplina Muna Advocacy Team. Thank you so much. Thank you, sir. Merry Christmas. Thank you. Merry Christmas. Oras! Alas 7:36! Gugmang giahak na! Kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax. Ooh. The Frontline needs your help. Stay at home. 93.5 Home Radio Cagayan de Oro. It feels good to be home. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alas 7:39 na niya natong gugmang giahak serye. Before na to atong ibawon kung sa nabay sumpay sa atong gugmang giahak serye. Ang atong gugmang giahak ay hatid sa atin ng Biramax Capsule. Mas gahi, mas lami. Okay, music paso. Miramax.
Ay, pagkalami mga igala. Kagahi. Pero ingon sa akong asawa, amo na ipapauli among anak karong adlaw. Kay nasaktuhan na mi kay 5 ka adlaw ra kami ra gid ha. Nag-date mismo kamo. Kano sa mo last nag-date sa inyong asawa ha? Tano-tano mi sa akong asawa, tano-tano mi og Titanic sa Nanay mga like Sheila. movies. Pugong mangyapon. Tano mi Titanic duha, tapos balag pinirito ra mong sudan. Di naman miga karne kay diabetic o high blood man. High-tech naman mi duha ni Mrs. Tang nakalamin ni kamura duha, pwede na mo mag-shorts o di na mo mamantig mo brief. Para diretso na ka sa tumong. Oh, para diretso na sa tumong og tinguha. Ana ra tirada mga igala og grabe gyud. Nakayan gyud ko nga ang Biramax lahi ra gyud. Mas gahi, mas lami. Kabalo mo ang Biramax manggod. Nganong ako giganahan kay ko mga igala. Walay ko na walay white char niya. 100% all natural herbal capsule. Wag gyud set effects bar nga moingon nga murag nang hupong imong naong, murag mamula imong mata. Mumanay ka sa gara ko nadunggan sa to mga amigo. Di lang ta magsaba kinsa nga mga amigo. Kon DJ. Oops. Naiuban daw, nang burag ka ng mamulang mata, murag lain ilang paminaw, ana ba? Di kay mura daw kakabaw kasungagon kapula ang mata. Kani, gwapo pagi kay, ang pinaka-nabis nga effect kani karong gwapo na, ana. Okay na, human na. Burag ni Hopoy na. Ang sensitivity niya, brad. What do you mean sensitivity? Sensitivity, kanang pagkuhan mo, ano, burag tayo hupan lang ni mo. Uy, mubarog naman sa. Burag maigo lag hangin. Ana ba? Tapos halos 2 to 3 days na paghapon, burag dali ra kayo ba? Burag wala na. Maningala pa kapag... Imura pa ko na, ana, bangon din ba? 100% natural herbal capsule o FDA approved ni siya, may gala. 269, duha ka capsule na ni siya. 269 duha ka capsule, pwede sa babae, pwede sa lalaki, pwede po sa lalaki ra po, may gala, ang gusto niya. O siyempre, ang lami nga pantulag niya, labi na every morning, ganahan kayo mo mamainit. Ako sa inyo ha, kung di mo hilig og kape, kay basi magpalpitate mo, diri na mo sa healthy nga sikwati. Palit na mo aning tabliya nga pure cacao Sabroso Chocolate. Available na sa mga department stores, sa tanan mga pharmacy. Igna lang nga, o sa itong ginadunggan na mo sa gahi ni Baby Tao, Sabroso Chocolate. Pagkalami, pure. Made by pure cacao. Mo nang mas lami siya, mas nindot og healthy pagyud mga kagahi. Bosa, kung sikwati naman lang, Sabroso Chocolate. Good morning, Deko. Dia kang kuhan ng hanggat sa amo dia si ano? Si Sir Ruel La Victoria dia sa may dahilayan. Na dia si bagong kuhan dito, Kagay Art. Na si bagong dito nga lami kayo magkapi-kapi dito. Nang hanggat sa dito, bugnaw kayo. Boss Ruel La Victoria, boss. Morning. Ha? Labi karong kay December, dahilayan may dapita. Pohon, kung na'y bakantis. Ladies and gentlemen, in the house, our celebrity taxi driver, Lito Inglisero! Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging pogi. Cutie pie. Very good morning. Both of us and both of you, I will say good morning, everyone. How are you, brother? So far, I'm very fine. I'm happy for last night. I will be turned around Pueblo de Oro. But there's a guard to see, i-greet daw siya sa home radio. Mga security guard, ha? Naminaw daw sila every morning. Uy, salamat! Amin ako, naminaw. Salamat sa inyo. Salamat, ha? Sa mga Salamat, guard ha? dia sa mga ikwan. Silingan sila Rico Suave dito. Dito Buti na. tigbantay ni Rico Suave. Okay, ito na po ang... Are you ready for the Lito's quote of the day? Yeah. There's ready. Alright. It is not deed that a man should fear. Fear? Unsa daw? Fear Again? ba dito sa atong pahanan sa barko? Pier. But he shall fear, never beginning to live. Again. It is not deed that a man should fear, but the should fear, never beginning to live. Makita man yun sa screen unsay pasabot ni Lito, mga igala. Unsay pasabot ana? It is not death that a man should fear. So ang dili daw ang kamatayon sa tao mo'y balancing. Anang si balancing. Fear ka nang kan ba dili walay pinalabi ba fear.
Fear ba? Kahadlok mangguna nga fear. Dili po ni kadong sa first to sa makabalan. Fear to fear. But he should fear never beginning to live. Dili ka mahadlok unsa man ni with me shock. Never dili ni mao ang sinugdanan. Beginning man. Kamu may bright. Oh, kamu adjust ha, kamu adjust. Ito na ba ating ladder? Dear Kagahi Bernie o Kagahi Lito, The hard Bernie and the hard Lito. sa wala na pungan sa diyang nagkita mi ni Kaloy na martilyuhan jud ako. There's not to stop. We'll meet Kaloy. There's a hammer for me. Napukaw gyud ang among mga kagahapon. He wake up my fast yesterday in my life. Bisan pa man nagmahay siya kanako apan tungod sa naitabo nabalik ang iyang gugma kanako. What do you mean nagmahay? Kaloy is have regrets. Have regret for me, but the time we back for loving me. Pero siyempre sikreto ra ang tanan. But there's a secret because I'm married. Sa bagay di naman gyud ko malipayon sa akong bana nga si Danny. The things I did not happy for my husband, Danny. Bosa nakaingon sad ko nga undangon na nako ni nga relasyon. But I to stop to relation of my Danny. Okay gani, ang naitabo. This is the starting of love life. Kaloy! Panuktok eh. Kaloy! Itong bisagra ni kahit ablihon po. Kaloy! Unsa ka? Virginia. Kaloy! Virginia. Kaloy! Virginia. Kaloy! Virginia. Kaloy, di na ko kaya ang iyong ginabuhat ka na ko. Giyon sa manay ka ni Danny. Gidala ni mo yung mga sinilatanan. Wa siya ganahi sa noodles nga akong giluto. Kay hilaw ra daw kayo. Ang noodles. O iya kining gilabay sa akong napaso ko. Ang noodles? Gilabay? Di pa ni mo. Relax lang. Di pa rin na mo? Di pa mo. Relax lang, di pa ni mo. Yang anong gilapuan man kaniya ka? Tanawa rin ginaong mo, dagang kakabaso. Aman siya karon. Uy, pagkapayaw na. Aman siya. Pusunan na ako siya no. Ese. Aman siya karon. Gibiyahan ako siya. Di ko niya agpug nga nagpusilon yun ako siya ba? Easy. Kay init kay karon ng mga pulis na mamusil. Taon niya, pulis ka. Di na baka pulis. Ang ilong, pulis. Kaloy. Unsa man ka oy? Siguro. Ibitbitan ako mga gamit. Pati sa laset, ang among aparador. Ang kabilit. Apiki kayo eh. Pati sa kabukag akong gidala. Kaya gusto ko din ako mupuyo nimo. Ha? Okay ra pa sa imo nga diri ko mupuyo sa imo ha? Okay raman pero lain man kay sabton gud nga usa na ka kaminyo. Di lang ta magsaba. Magtago-tago lang ta. Muna gitawag nila secret Mary. Di ko gusto manggod nga mo balik pa kay Danny kaysa tunod pa lang sa sugod pa lang pangit yung kayo ang among relasyon. Ano manggod nga gipamugos magkit kong minyo ang ni Danny nga bisag tungod na kinaburos lang ko pero sa tinala lang ikaw magandang ikaw pa!
Awa lagi ba? Karon mo. Saan naman na? Dabi. Dani, okay lang ba? Nadiri ko sa imo ha? Okay naman kayo pero Dani. nakagwanta O ka. Dani nanong kaloy. Makagwanta ka kag kada gabi ka madukdukan. Ay, may problema. Tagal na ba kayo kong pundo Biramax din? Reseller ko sa Biramax. Pero, kaloy, gigutom ko. Nakakita kong donut o kape sa imong lamisa. Luoy, ni mo rin, gigutom ko. Gutom kayo. Kalusaw ka, gutom kayo. Kadyo lang, gusto ko ano, gana. Pasulas ako, be, ganina, talis gawas, pasulas ako din sa mong purtahan, be. Dili na kasbintana, di na kalili. Ay, aloy, ganahan ko ani init pa. Ang kape? Dili ang donut. Ala, ganahan ko ani, dagang kay chocolate. Ang donut? Dili ang coffee. Kadyo lang sa mani, brood ni. Ang coffee? Dili ang donut, brood donuts ni. Uy, kadyot lang, bi. Dungagi creamer, bi. Ang donut? Sorry na yung creamer. What is the creamer? Ang pangutana kay wako kay la creamer. Ibalin ko na sa tasa, bi. Ang coffee? Ang donut, di sa tasa ibutan na. Tapos ka na, bi, ambi tinidor, bi, kay kong tungaon. Ang coffee? Ang donut mo na ito ba? Hapin na mga duwa ka tuwing, mamaster na giliw. Busugan na ako eh. Ay. Mula nila yung tao diri. Ako rin, pirmi diri isa. Ano naghubo naman ka? Igang? Igang ka? Na-freezer. Ang problema lang diri pagluhod, kay malago matutuhod. O ganun, gihubo na mo na yung mga upper. Igang lagi, uy. Igang tanan? Oh, 3 days na akong sinina, way hubo-hubo. Bantog na kay gadagan na. Bantog na kay pag-abot pa lang nimo na ni Maho na. Ganun, gitagak na ginani mo tanan. Ha? Wala manggol? Nag-suggest ko. Nag-suggest, nag-suggest. Aka ng kaloy. Virginia. Bisip sa kinig ako rin maghubo diri. Dapat sabay ta. So, yubuo na ni nga nakawa naman ni sinina. Oh, naghubo na buday ka. Oh, ito mo lang siya tanan, di lang yung mapla. Kangit-ngit ba? Mura lang kortina. Kaloy, Yeah, bisag, Virginia. bisag kapoy kay ko kaloy. Kaya pa ni mo? Pwede ka punta ka karatihon ba? O sa mo gusto, martilyuhon ta ka o karatihon ta ka? Bisag unsa. Karati na lang ka. Agi, ayaw ba? Andam ka diya. Atras kamay. Atras kamay. What? Ayaw ba? Ay. Wala pa. Ayaw sa ba? Ayaw sa ba? Isi. Grabe na sa napagtulunan ng atong nakuha karon nga episode may gala. Okay, mo magina mong gusto ani sa gagahi gyud na kanang sa matag eksena nagi may pagtulunan na makuha ba. Nisibat gyud ko sa kumbana og nakipuyo na gyud ko ni Kaloy. Tama ba ka ni? At ang iyong sunod sumpay! Ugma pa may gala, ugma. Stay po lang. Last na. Kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Diba? Ilas na naugma kay last na ba si rin? Bishop Luis Mabeyata sa Birnis. O saya nga isilot
sa mga kriminal. Di sila gusto priso. Zero. Ibalik ang death penalty, prison for life, pakan og bildo. Ulo, grabe, wag yun ingon nga priso, no? So, Ang death penalty, ang death 83%. penalty mas nitaas na niingon na og 83%. Unya, Tapos ang niingon og pakanon og bildo mga igala, nagyo nituon ako 17%. Ang priso zero. Wala, pasabot aning atong community aning mga gahi ni bay nga murag gikapoy na sila ng wa gapoy pulos na piso-piso. Kung ingana naman lang ka kriminal makagawas na. na gyapon. Makagawas ra gyapon, tama. May na kay nagtapok na sila diha sa Sa tanawa, prison. katong mga developed countries, Japan, na may death penalty. Japan ba na death Oh, penalty? Taiwan, Singapore. Singapore na death penalty. Ana. So muna mga disiplinado ang mga tao, no? Oga, Merry Christmas. Jesus Mendoza, di ko mo to, di ka karni Brad Bernie, ha? Nay karne Brad pero di na namo kana di matulon nga karne. Merry Christmas. Anak nga si Hanisha from Hermilo, Abaw. Oh. Hello de ko da kang boss Tata diya sa may Tatak computer vendor og sa Juan PC. Boss, good morning. Merry Christmas. Merry Christmas, Ma'am Joy Martinez. Ma'am Joy, Merry Christmas. RJ Espada, Armand John, Luton, Isel Jen Dagapioso. Oy! Kana, diyan ha. Seldags, good morning. Roland Istolaga, Raquel, Joel, Dagala Leifel, good morning ninyo. Oy, Chigo! Nawa mi dito ito yung gihatdan ha sa Silver Creek. Good morning, dia gusto daw siya Sabroso. Nanabi Sabroso sa kanang Manila. Mama, sila, mga Di tana- ina si Sabroso, Tina. ipadala ito ka ng mga Mga pure tanata gold. ka Ma'am Tina tumulak. Kang Ken Pastrana pasata Lord while galutog lugaw sa bata. Ibalik ang death penalty kay daghan na abusado sa katilingban. Janet Villas, burn fan kay kunimo wala pa na uso ang cellphone. Grabe sa man. Noble Clyde Talampas, good morning. Ken Pastrana, good morning. Melody Apolinar og si Gabriel. Uy, si Boy Buak. Uy, Igsoon ni Boy Tipak. Nga si Gabriel Balamad, brother, kumusta dia? Good morning. Brad Boy Buak, Jonathan Acaba, Beck Degona. The Broken Brothers. Oo, tapos Kuya Paul James Smith. Uy, gusto ni Ma'am Joy daw magkuha ng beauty dito sa Amerika. O yun natin si Juan Genilo. Pwede, Ha? pwede. Ernesto Ayodan, good morning. Kaninyo. Christine Abelia, hello. Raymond Carmilotes, good morning. Brad, morning Brad. Daniel Dabo-Dabo, good morning. Jing Hangao, good morning. Tam Ebkas Jr., good morning. Raquel Lapot Aluro, good morning. Christmas greetings sa 501 Boys of Bohol from Emilio Tumala. Bidabs, good morning. Ernesto Ayudan, good morning. Merry Christmas ninyong tanan. Dalang salamat, Merry Christmas. Grabe ni mga giingon nga death, ibalik ang death penalty. Ibalik ang death penalty. Cool ba gini mga unsaw? Kana gusto sila. Ano ba yan? Kung gusto na ipa po, so ito na sa Kongreso na po, di ba? Ibutahan na. Butahan? Nya, masugot ka ng mga politiko. Mao lang na, kay mahurot sila. Sila. Nabi na yung death penalty kaya ito. Gitanggal lang na ni Corazon Sabihin Aquino. natin, si Aquino ang nagtanggal na, di ba? Lethal injection man to sa una, di ba? Ang gwapo yun ka na yung one. Kanang bitayo na para way gasto ang gobyerno. Ha? Ang mga linuog nga krimen. Itaw. Pitsa 23 son, 24 og. Uy, tangin ninyo ha. Si Archbishop Emeritus Antonio Ledesma. Uy, salamat kayo. Sa Biyernes ato siyang bisita. Na maminatag matarong nga mensahe. Si Lito din na to, ipato si Lito. Masundo ko si Lito. Gabriel Balamal, Brad. Ilo dia sa Libertad nga naminaw karon, Brad. Morning ni mo da, Brad. Okay. So, wala tayo nga panahon. Makita-kita na buta og mapuhon. Bispera sa Pasko. Pili na ko advance na nga World Cup. Kaya diri, 7:58 pa man. Dia, no? Tama. Ipalog yun nato ng computer. Ang computer to ipalo. Kaya dali man ta nag-load. So magkita-kita na po ta og gapon susamang takna susamang istasyon timaning ang katawan ni dunay gahi og ligdong baruganan. May maitampong kalambuan alas ng katilingban kini inyong sulugon sa kahanginan. Art Bonhoc Jr. Oga, siyempre numdumi nga ang bana nga gahi sa uban di naging mulingi. Kini si Bernie Bitog-Bitog. Og mao kini ang naginusarang gahi ni Bay. Kami mo dahil
Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there